Hello, good morning mga guys, toses, o mga brats. We're getting ready for tonight's Battle of the Band. So, here's my stuff. I'm gonna meet them at the city. So, see ya. So, hello again there. Mga guys, toses, mga brats. So, I'm already set. Here's my bag. Mga kong sinina, paronya, og extra. Where's my baby? Sige, magika na ta, sugat. Ato na itong tagbuon tong mga toses na to. Ito sa Orhelio. Okay, magdungan rami gadto sa Malabuyok. So, Leb! Hali! Bye-bye! So, we're gonna get a car. So, see you later. So, what's up? Ganda ko sa luyo sa senye. Alright. So, naglakaw na ko badong sa boarding house si Glenn. Wala ito may magtapos. Okay? Sorry na, pasayuan ako lang ga. Di na ko magpabalo. Kasi bounding ka nga ikaw ra. Bitaw, sorry na. Usa pa man ang buhaton. Tanan di mong ipangsulti. Tumanon gyud dayon. Abot na ko yung Glenn. Dayo na ko parking nga na like sa luyo ko sa inyo nag-park sa ilang boarding house na sa may Abeliana. Hey! Hey drama! Say hi to DJ. Wala pang uban kay Filipino time. Call time kay 12 sa oras sa kapin wala pa. No? So, oops! Wala to ka ng hot-hot sa tadla. Oh. Ikaw, sorry ako, gini na ako sig tabi. Ti away. Kuan ka ng kita na sa taon kay makuha sa ta para makumpletong hair check See you later. Oh, yes. So, murag nangabot na sila pero nagikuwang. Hoy! Oh, Nangandam namin para sa battle niya. So, pila ko salam na, malas na. malas kay late kayong usa. As always, joke. Amo ra siya nga piton sa Talisay? Star Mall. Oh, sa Star Mall. Talisay siguro. Oh, kainit. Oh, so mura may gisugba dire kay ambot. We're so hot, napiktuhan ang climate sa Pilipinas sa mukahat. So, amo sa kapaso na mo bukalista si Virgilio. Karigo din yan. Bye-bye. Grabe ka na ganda. Mga kaigan, kalibangon na mong bukalista. Ayan, ibalik ko na siya sa mall. Ayan, Kalangas. wala lagi, nana lagi may. Init. Nana lagi may. Tanawa mi oh. Tanawa lagi mi. Nami sa all home. So, mga guys, mga toses, mga brasses, amo na kapito na bukalista diri sa kuan Star Mall kay. Yung taon nagpahuwa, bisa? Magpahapit ra siya. Nagpahuway. Pahuway. Ang giyatay. Pakuha, ulol. So, taon, babod siya, balik ni, bye-bye. Mga kaigan, nandito po. Aming bukalista. Tayo, may isa. Sure kay now ha, tanawan sure kay ni siya now. Ay wala pa nagkopag nilkater mo usang kauban. Wag yan po yung gas. Grabe! Wayugas ang sakyanan! So, tanawa na yung windshield na yung muna nag-usaringan. Muna din na. Kinahanglan na din siya kaligo. Uy, kaya sa... Anak ng permi ng vlog, kaya sa anyway. Yasa. Nana day na day. Way ko ng sakyanan, way hugas hangtod karon ha! Day. Buti na si Virgilio, among vokalista. Virgilio Grego. So, here we come, Boy, Malabuyok. shit, sige mo, wala inig kuan. Wala inig. Wala ka Bernes og Sabado. Ben, pakita dia Ben, yatay. Ay si Kim L. Ben, pakita Ben kay isa ra Ben. Bye-bye. Ay isa.
Sa man? Shoutout ang gusto sa kuhan sa mga Drive di hagab ay sigkuhan. Shout out. Shout Yawa. out sa- Yawa. Ay na lang, gigibadlong ko. So, I'm hitting the road. So, good luck to us. Bye-bye na. Bye! Ay gihapon, ulagaw, bale, wala nahibawan, palang may pag, wala lang seryoso ha, may pagwa na lang. Shout out, Pailong. Usahay, usahay, katagam jud ning gugma. Ha, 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 ha. Ito lang. Ay, nagtanaw sa camera. Oh guys, kinang nagplano din may mag-practice sa among piece para unya sa among blending kani kay para masaya, so go na. 1, 2, 3, go! Bumba! Ang driver ng Muragumba. Joke. 1, 2, 3. Go! Bumba! Bumba! Yabog lang kita bro. Building na may. Mo conscious. Ang consolation, mora gina mong giadto. Pila consolation. Dami 1,000. Sa amin, kung yan tayo na ilikot para hanapin. Si Eh, pwede na may mga model sa Fast and Furious. Mag-drive yun na yung umigo. Okay, nana lang sa Jollibee. Saan sila doon? Namo din siya ang City of Naga. Dili ni siya utso sa Naga, dili City of Naga. Naga ni Naga. sige pang Di na malaya na, malay na ang gabi, pero ayoko sana magbadalik. Kahit na-miss, kahit sarap, ito na ang uli. Kailangan na yata natin umuwi. Tumangan mo ang gigaway, bago tayo maghiwalay. Yeah, nakakita sa car. So what's up? Mga on ko na meron. Sila kon sa atubangan, selfie o mga amaw. Ami, mag-selfie ko ni kamong agre. Oo, tara. Sus, ngani mag-vlog. Wayo ang kamot. Ay sa larga, yatay na. Wayo ang kamot din ko nung eh. Sabol. What's that day, so Jenny? 21 guns, lay out your house, give up the fight. 21 guns, throw up your arms, into the sky. You and I. Hey, nananim sa Car City, Banditol Gamay. Nananim sa Car City. Peter, sapit namin sa Car City. Ang Car City, mukadong na saan. Usong ni? Kaka City, kainom sa Kaka City na mo. Di, wala di pa kami maabot sa natin lang. Yung Car City, wapag hindi kaabot. Sige, bakit di ba? Habang kami ay papalapit ng papalapit ang Car City, papalayo. Gago! Warning, nangunguha ng Car City, putang nakit. Okay, nalapas namin sa Car City. Nanamin sa Barili. Haru, we're here in Barilinas. Kanawa, gipang gutom. Hello. Ay, lagi nga na, portrait. Wave, wave. Hello. Len, where are you? Landscape, Jud. So, kuhan sa amin, car stop sa amin, kaya di mo ni bus na magidala. Pag-init niya! Iluwasan! Ano lang kami buong to? Ay, sinang. Saan din ako lain? Ay lang, update kami sa mong ginabuhat kay murag kayo yung mong tapos asking maybe sa Briles tapo gido. 25 minutes later. Pero magbungay sila kung ano, kung may pagkaon pa pero noon, don't talk when your mouth is full. Palayo ano? Wala man kanang lain. So ato sa pagkaon sila. Bye-bye na. Bye. Oh, ibungulay ko nagkaon na. Bye. Bye. Dapat jawab, bye. Saban! Kapilaw, libang manong sa sakardo, bye. Kundi naman. Iti. May lami! May lami! Again, a hug, demand hug. Okay, after the demand hug, guys, guys, Una! 1, 2, 3, go! Nagdamgo ako!
Nagdaog ko na ka. Taya game 1 ta to. Mali ko game 2 na ron. Nauwaw. Now we are doing Badjan. Pagkuminali sa Badjan, for complex. Ito na ginagawa sa Badjan. Abot na mila Glenn. So, nalapas mi kadiyot sa Malabuyok. Hello. Ay. Hello. Nilaw sa mi ka natilan kadiyot kay kuha sa mi kanang pahuway. Unwind kadiyot. So, hey ate, Hello. Pakuha na sa mi, pabuhi na sa mi dire. Kadiyot. Kaya ako sa ipasa sa ubang gusto mo. One. Okay. Ikaw na sa daw. Okay. One game. Okay. One game sa kuno kaya. Do, mga tuog sa mido kay kanang para kawan na yun niya ba? No? Para fresh. Gisingot akong Para ilo. fresh ang among kapilde. Ay. Fresh ang among kapilde. Hello. Sige te. Sila ko magubak ang sigaban ni mo. So nangaluya mi sa mong biyahe, di madaway. Tuog sa mi. Bye guys. Hey. Hey, hoy. Okay. Ako ni bye. Woo, good evening mga toses, mga vices, mga brasses. So, kuan yang hard gyud gino kay kuan yang gandam nami. Gabi ina kanang up na sugod ang Battle of the Band. So, busy sila kuan dire. Oh, di ba? Yaw sa grit. Dok, anda na dok. Kuan na, 5 minutes na to. Di pa. Yo. Alit man. Dikit akong boobs. Given. Given. Oh, ako Given. So, hello. Ya, kuan nga manggi ka nami kay speakers lungsod. Lungsod ang barangay. Okay, sa barangay. So, see you at the venue. Bye-bye. Here we go. Okay. Okay. Another. Come on. Hey. Marvin. Yo, ML boy. Hi, te. Di mo na makarating. Ano ko na mo? Sana nagsunod ko lang pa. Dako kayo nagsunod ninyo. Dako kayo nagsunod ninyo. What's up, my people? It's our turn. Later mission number. Pasat up na mo. So this is a moment of truth. Moment of truth, man. Do or die. Let's do this. Bye bye.